Hi guys, maayong hapon sa inyong tanan. Paingon ko karon magtigway sa baka. Hambog kaayo ang atong kamuti taps sa aniho. Plano na ako mag kamuti taps na lang siguro ko karon. Tapos naamay itlog dadto. Ato lang lapawan ang kamuti taps. Lami na dayon kaayo ang atong panihapon. Niray pista man karon sad sa bugdang, ambot lang kahaog. Asa ta makakuyog dani karon sa huygo. Nya ang baka ato sa to i-plaster and plano na ko painumon ang baka karon kay wa man to nakainom kaganiha kay nagbutar man lagi ko maunang wala to nakainom kaganiha nya si Sherwin wala pa si Sherwin nakauli ambot lang og naunsa na to siya didto kay dadto raman to siyang isa ka adlaw nagadto dito sa kuan Esperanza nya wa pa man naguli. Wala na to ilis-ilis kay wala na bayay sanina dito sa payag namo gidala na baya tanan diha. So duha ka adlaw na to walay ilis. Nya atong painumon karon ang baka dalhon nato didto. Nakahuman akong butar. Ebidensya di ara. So good luck na lang sa tanan-tanan and hope nga sa akong gibutaran mudaog sila. Wala na ko sayangi ang akong kuan baluta kay gipili jud na ko og maayo kung kinsa jud ang karapat dapat. Karapat dapat. So wajud ingon nga kuan na naipal-ang kung 8 kabutante pud sad ang akong gi butaran. Walay tao siguro diri sa ilahan ang kulbuboy. Naitambubuan ga lupad-lupad basig mapaakan ta. Kaila ba mo sa tambubuan? Ay, Ginoo ko. Hala, nawala lagi ang baka dari sa akong tigwayan. Asa na ka? Hala, nagsambod-sambod ka, ma. Ang tao, nagsulod ang ma dito sa kuan. Alit din, ma. Hala, nagsambod-sambod gid siya, Hala. Nagsambod-sambod, putot. Nag-ubana sa si putot magpanigway sa baka. Come here, diri, tut. Ma, ako ning painumon kay kaghapon wala din nakainom. So karon painumon nato niya. Ato sa nibutang ang atong kamera. Okay. Ma, wala. Musulod lugar ko diha. Sulay na to bira. Ali, ma. Ato orang nabira. Ali. Ha. Dili paingon. Agay. Sulod gid eta dito kay naglambod-lambod siya. Huy. Ha. Dili ali sulod. Dili. Ha. Dili. Ay kinahanglan kita mo. Sulod ta diri day. May lagwalay lapinig dani. Ug nay lapinig dani impas. Ay di ka dani nakasangit. Di sad ay ka makagawas kay naglambod ka pa man ka isa. Dani kahoy. Di. Ang kaganahan ako dani nga baka kay ngano. Di siya panungag. Dili awat sa uban baka bitaw nga kuan kusog manungag bakit talao dani ba sige impasin ta karon asa man kana yan sabi niya diwan ang baka di ta basta-basta maka tigway-tigway diri kay naay daghan
saging na apod sad tinanong nga lubi. Siputo to. Maani ma. Ako sa siya ipasabsab gamay. Kaya nagsabsab man oh. Pundo sa tara ni mga pila ka minuto. Kay para makasabsab na siya. Paingon ako sa payag, ako ning painumon ang baka. Ang delikado diri sa bukid, kanang makaagbat ka sa halas. Kay naay namatay sa amua diri nga gipaak sa halas. Delikado sad baya. Sinistor ka ganiha og sililin. Nakakita kuno sila sa halas dako kaayo dito sa Kabangasan area. Nya kay duol ra bay ng Kabangasan area diri sa amua. Maunay delikado diri sa bukid. Kay kung pataka-taka lang kag lakaw nya di kag tanataw nya nanaday halas tama kanimo maimpas. What? Ay pagsabsaba ka ng saging kay basig mga kabayad kita diha. Ay gitanuman man ni dani ni dudong sa kuan watermelon. What? Pasa pa dani ra kataman ma. Kaya ako dadto sa tubig dili na ka mag-adto dadto. Pag si Marvin ka uli. Ambot mag nabaka toy alindahaw. Basin hurot na pud tagay. Wa jud kay dag-anan. Mio. Si Mio gisirutan si Mio. So kani atong sudlan. Asa de ka ang isa ka baldi di ay ato. Murag iohaw na siya karon kay ako naman niya nga mag-anha dayon dami sa kuan. Na ay tubig. Wala na ko sa panhaada ni. Inom. Kay murag daghan yang mainom karon guys. Nya magkutlo din ta daning kamutitap ha. Napawan na nato total na amay itlog dadto pwede nato sagulan sa itlog. Lami na dayon. Hurot niya ang tubig siguro. Daghan gid na inom. Inom. Ay. Wala na, dili na siya. So ibalik na ni nato dito pag plaster. Huy, ay pagkuan. Ay naimpasog bukid nun di siya ang lobi. Tu ara. Hala. Mama. Okay. Tara. Hali na. Hali na. Okay, para makasabsab pa rin ka. Nabusog siya. Di pa inuman nato kuan. Tubig. Tapos na. La. Halatan, unsa man natan? Halatan. Da kuya kay tantanog. Lapiki yun ah. Ang diri sa bukid, hayahay diri sa bukid kung magpuyo ka na kay baka, na kay baboy,
na kay kanding nya steady na jud ka puyo sa bukid. Manay hayahay diri sad sa bukid. Pero og ang imuhang pagpuyo diri sa bukid nga murag latagaw pa, ayaw na lang pag pamuhi kay luoy dili nimo maatiman. Baka nya karon ipahaluna na ni nato siya. Diri ra sa ni nato ipahaluna. Tut. Ato na ning i-plaster dani. Kanira atong hikutan. Kay di naman niya malarot. Kay pugong man kaayo oh. De. Di na niya malarot. Tut. Ano tut? Tut. Ano na? Tut. Si Putot naguban-uban. Wala man na si Putot nako hikti. Nya karon diretso na ta guys. Maghikay na sa dayon ta sa atong panihapon. Guys, si Putot. Nyala. Agay. Ugma guys. Schedule na pud ni Mio for the worm. So sayo na pud mi ugma puhon and ang among sakyan pabama ra jud kay sa lipunan di man mi kasakay and also sa kuan nga na ang series di man mi makasakay pabama ra man jud ang pwede magpasakay sa mga ingon ani. So ugma magsayo na lang pud sad mi para makauli ra pud sad mi og sayo ni Mio. Don't bite my hands because my hands is very beautiful, ha? Don't tila-tila to my mouth. Mio. Ang yang timbang dato ni Agi kay 3.5. So mahibaw-an na to puhon na sad og pila na pud iyahang timbang ni Mio. Nagkaanam-anam siya og ka dako. So ambot lang og mapuhon pila na sa timbang dani murag nagniwang ra man ni siya. Nagniwang ka Mio. Unsa man, ha? Nag-upload na ka? Nag-upload ko si Lola, ibilin ko man sa cellphone, si Lola akong ipatpat. Gitsata na nimo si Ryan? Si Dan. Gitsata na nimo? Asig amar si Zanzan di ay. Wala na. Sige. Guys, gi-invite ko sa kuan festa so wala na lang ko nag-prepare sa panihapon kay mamista na lang ta kauban sila ni Madam Joy unya nag-chat pud sad sa ako si Lang nga asawa ni Junjun nga tamaing igagaw nako nga mo adto mi dito karon sa bugdang abang-abang na lang mo guys unya si Mio ako nang gipakaon si Mio. Tara dyan. Joy sige na Joy. Ha? Mana na si? Hi guys. Nagbo mi karon sa pista. Kay giimbita man ta.
Oh. Madam Joy. Nakadala na din siya sa bring house yan ha. Yes. Oh, nag-chat ko sa iya ha. Nag-ingon ko ngagdungan ni. Aguban ko sa iya ha. Nawa na. Dihatag nawa Di, na. dali to kay wa ko kabalo ipahatod di ko ni papang tampa. Sige na. Ay na pag-ilis insakto na na. Ta. Naluloy. Ano na Janmar? Ito sabi si Janmar. Wow, pag-ilis si Janmar. Ha? Wala, Melvin na paingon? Kano sa karon pa? Na naglahos na lang gani ko kay wala man sila dito sa kuan sa eskwelahan. Kaya yun man ko nga dito sa eskwelahan magtabo. Nya kinaaman si Madam Joy Joy na uban pa Madam Joy Joy. Dong. Kasa ka nakalira pe? Ha? Nanay si Ridam, si Rapi, si Uncle Noli, na si Ardani, si Kikin, wala diri, kaya nahubog na si Kikin. Hubog kay si Kikin guys. Nagligid-ligid. Buling kay sanina. Ala ko. Pag abot na mo dito sa eskwelahan, wala ka. Abi na kung naglahos na mo. Hindi na guys, silang lang. Ang asawa ni hinahisa ang kuan sounds Madam Joy Joy. Walay sounds ako. Nag-sounds ka lang. Ayan ko ano. Walay. Ari sa Dani ba shout out sa diha? Boss! Di ara. Gaan ko niya dito guys. Oh, asawa sa akong igagaw, nag-chat siya sa ako nga may stami unya karon. Pag abot namo dito sa among gisabutan kay wala man siya. Dibiyaan ko niya guys. Ay to kay guys sa what sa ko dito. Wala man din ending kay kay Marcos na ko nga. Wala man si Richie. Aligoy, Ginoo. Dibiyaan ko niya. Naaman ni. Ay, paghilok lagi. Buling ko. Nakuna namang pagmo. Di abi pud sa nako ug tuan ka. Sabot ka ta ispilahan ang ending dibiyaan mi nimo. Naman good police dito sad niya, wabi ako kahilingit. Kado pulis. Mamay kita kuan. Ang ulo wala na yun. Ubus ra. Di ay makagaba. Gabaan ni karon sila ay si kuan Idam. Una na. Agay. Tuwot na abi biya ginamo ug tuan ka kay nagsangita biya mi dito ila Joy Joy. Ispilahan na. Hoy, taon-taon biya ko dito ila Joy Joy pod. Ngayon mo siya nga akpas na kay para dito mabili sa humba. Among uyuan na gwapo. Dahil higit mi nagabot-abot. Wala na puti. Lingog siya kay makagaba ko no. Nangita sa puti, yung puti ra ko niya. Tutong gis kalibo. Sige na Joy. Tana, angkol. Para kwarta sa kay. Tana dyan. Bata. Di pangutom na limo. Tana. Ako ka ba ingon? Ato ba mabaw? Ano mi nagkaulay? Ha? Wala mi nagkaon. Ano mo man nagkaon? Wala dito lang, wala ka kakaon. Una mo lang. Ulahi to mo. May bakal ka. Kay karakan wala na sa bugat, pwede mi magarsa ra isa-isa. Ay bayo marami ra ning amo. Gani. Ay amo na ka magay yung bugas. Oh, pwede. Dumi ko haon. Content. Paon na to si Marisa. Diyan, alin na dyan. Kahit siya. Wala na, nag-aakad karong na man. karong man siya. Tana. Sige, ting. Yara guys. Kuha na ta sa Ani nga kanon. ako. That's cool. Ang thank you. Gini karon. Plasta gikadiha. Di na magkaon sila ni Angkol ah. Luy, sige na Luy. Sige na Luy. Dani ko. Dani tamag plastar. Kay plastar di kayo. Mangaon, manhapon ta happy festa bugdang. Si Madam Joy Joy, naningkamot po sa si Madam Joy Joy sa iyang video dadto. Luy, ali din dani Luy. Abay ta Luy. Unsay kadungan pista sa Bugdang Joy? Wala da. Mga on. Maglingkod ka diha. Maklaro ba di ay?
Pagkaman karon ato may kuno ila GB. Dito jud sa sentro sa Bugdang. Kay ang motor ni GB ipakuha niya si Luy ang dala sa motor kay si Britney kuhaon pud sa si Britney dito. Mamista si Britney. Bambang na dito. Wala magpatindungan si Kon. Kinsa? Paghay sa diarapi. Hi guys, ngapon. Rapi-rapi, puno-puno. Silang lang. Shout out imong channel lang. Hello guys. Ang yang banada na igsuon ni Kikin. Nya si Kikin karon nahubog lagi si Kikin. Nagkayang-ayang si Kikin dito. Nagligid-ligid. Kita na kaayong. Binit kayo sa mga guys. Sigikin. Namara itong iring. Nya si Rida, mapit na po si Rida ma. Rida, grabe si Rida. Puno-puno ganang plato. Oh. Naramday plaster kay danyo. Mga home. Walay disco ang kuan karon Bugdang. Ugma na ako noy disco. Ang disco karon daw. Karong, hoy. Karong gabi na yung vaccine ya. Upat ka parisan. Si Boboy o si Mokmok. May vaccine ya na. Ugon. Dili na sulod na. Kinsa gi kuan yung sound system. Ay wala disco ugma. Election ba ya? Listen. Laan sa ugma. Abi. Katawangan na. Sabi ko pero siguro kung gumuti. Lamang kayo pinataya na sa magkarina kay wala nakadawat. Na. Lagi. Wala na nakadawat sa Ang lumalaban magkakaya. Ang magkakaya. Karong ang kandidato, ang lumalaban may buang. Ano di mo nga nagpabubuang ba? Magkan na. Pag human nyo ka, maglungap mo ah, ng ugas. ang dako nga lamisa nara sa kusina kay piot man dani o. Kuman di ang gamay mo gibutang. Dali, gusto na tao. Kadutang be. Hindi ito. Bibi kay sa dagat yung kanto kay magkahapon pa. Ay guys, nagtago man ah. Si Kikin ito nag-iuna mo nga bago pala mo nag-uan. Tapos nakikin to kay. Naraso na no? Dito lay ma. Gain Nagkuan mi naglabay mi sa eskwelahan. Di pagtanaw na ako kay wala man mo. Naguno pag imito ay marami na kunalo dito. Agoy pag imito ko nga. Bago pala Eskwelahan na ta nagsabot. lagi naganto dito. Una man gud dito eskwelahan na wala pa man nan. Naganto dito na ima kay sinamo dito. Kaya mo dito tao ng tapok. Pag ingon dito ni kuan nga to ano nila ating ko nagdikupo ligi kani hunong sad ni. Kay taod-taod biya ko dito ila ni Madam Joy Joy di ang paguna na ko iko nga. Di ba na ika nga i-off na imong cellphone kay kanto na. Di huna-huna na ko iko nga. Basin tuan na to sila. Di naglahos na mi. Nagunong pag imailan niya ko dito kay basig para imintos tingin nga. Asa man sila kuan. So naglabay naman to ay ko adto na sa mi buyubad sa mi kay nagunong dito. Naglakaw na Ito mo nag-agi na Joy Joy kay nagsyagit-syagit man sa siya dito. naog ay. Di nag-uban-uban lang sa Sabi nila. ko, diya ka na-agi sa katong kamba. Dito sa may nangungkol din ito. Dito si Kwan nga. Nung nagkit, ano na ako sa eskulahan sa tingin, bago na ko pa. Kay pag human mo chat ka ganyan, pagawas na ako kay si Joy Joy nag-iman nga adto na kate. Na di. Nangin ko nga kung maghunong ko dito unya basig tuan na mo. Di nauwaw ninong ko, nawan ako uban. Kaya diya pa sila, inong diya pa sila dito. Murag, di ka magkito ako dito.
Kuha to sila sa resulta. Dito ba ito pulis dito ba? Pagkaresulta, nanangguban ng yatan. Ang City lagi ko nung pagpapatong widaghan. Salamat kay ha. Oy, ato sa Micol. Thank you so much. Thank you. Tanan lang. Unsa man Janmar walay gasolina? Sakay na Madam Joy. Nung sa man si Janmar nga. Pilay na dawatan gayina unya way gasolina. Di ana ta sa payag. Daniela, akong gibuhian si Daniela, si Putok ug si Piolo, gibuhian ako sila guys. Hala, nagawas. Huy, nagawas. Hala, nga nagawas man ka. Agoy. Kay nagbuot-buot yung kagawas ha. Ngano nakagawas naman ka ha? Agi. Ngano nagagawas naman ka? Nanada ni si Mario guys so, tanawa. Nag-brief na. Ngano nagawas man ka? Uy. Ngano nagawas man ka? Dili ka magawas ha? Agoy, nagawas-gawas ka dito. Ay, magmiyaw ma. Ha? Oo. Gidunggab si Nikdon si Papa. Sige, lukgab. Nya man si Don. Hospital? Nya. Nag-bismil niya. Inong, Papa nang ibilahan ko nung ko. Apit ni, away ko sa hospital niya. Uyan ako. Yung na kayo yun eh. Ay, kuya. Mao na karon. Imo nang hinuklugan kay Kuya ma. lagi. Diri wa ta kapasagdi diri. Ang ato lang. Magsinabta na ita. Di ka sus, amot lang nimo. Magpatuo ka sa ako Kay para raman na sa atong duha ang akong kuan sa imuha. Huy, unsa man na nimo? Unsa man si kaon-kaon nimo di? Unsa man kaon? Kay Ginoo ko napuno naman na sa sulom. Ayaw lagi ka ikaw dili ka pakasabot ha, Mio. Napuno na ni sa sulom imo ko ano ho. Kay Ginoo ko mahilok ka. Ikaon man imong sulom. Nasulom-sulom na hinuon ka. Uy, Ginoo ko. Mio ha? Na. Hubog si Mario guys. Na lagi. Nagresulta na. Nagresulta na Mio. Dili ka magawas dito ha? Nagawas dyan siya guys. Ayaw lagi pagkuan. Ano naman, ang ginitan ka tubig? Ha? Agoy sounds ko. Ay napagkuan kay alas 10 na. Ugma na magkuan. Ugma na magpa-sounds. Sherwin Sing ka. Mario ka. Higda na dito ay napagsali ko na. Saka ko ma. Di ko liray ka gid lagi. Ablina. Apay ko miyo ma. Gawas dito ka. Dito suka kay pa kaunon la putot. Wala ma. Miyo. Ay dara mo. Apay ma. Sama na Munang. Kuya Looy ba? Ay lagi pangitag gubot. Di ka mangitag gubot. Makainom sa tiyan ibutang dili sa ulo. Ha? Na lagi. Mio? Agoy. Isog day ka? Isog gid kay ka? Iso ko. Ha? Isa ba isog? Ikaw ako? Ako. Isog day si Mario guys.